Ito di kini dia lang. Okay, anak tam na igon, kasi dako-dako naghatag. Lagi di malas mga ato niya agi itong mga palay nga to ay pati kagmay gatag ba Lag, ang 5. ato ra bang kita diri, 3,000 pa ni. Uwang pa ni palit og red horse nimo. Kuwang pag lab kinanglan pag ira punan lab. Mao kay magpariban para bak. Kani Tana. ako kay palit sa kong brief bag oy kay lutong na kini kong brief lab oy. Nada pa imong anak na ngayon ni gatas. Panay dagan. Kanta og kanta sad na ka. Kana. Ko naghatag lab kay. Tuog talaga yun, nabilar oray ko gabi, ano yung mga salinga na to si katakanta. Samotan nga. Ngadungog kagkanta mo, apil sa kanta rin nga. Ayaw, di ma! Ano to sa una, sa gamay pa ko, basta na mo kanta. Musalaksag ko, kay favorite ba na ako mga kanta-kanta nga. May mga, Mahilig juga sa kanta, no? Lab. di ba? Ano mga na mga anak mo ba? Di, ay na nagkanta kayo mga. Listen. At mga tugta. Kay ba ko hilig sa kanta. Ang kanta lay wa hilig nimo. Oh. Tug na ta. Di wala eh. Nindot kag tingog, mga tug lang ta. Song here in my Lab. heart. Malawin. A melodious word, but I Lab. Tug ba? Tug na. Matug ta ba? Matug ta oy. Uy, Lagi ay! tug ta. Siya po. Sa pagkatog na to ani. Love. Matog ta, please. Please lang. Last. Love. Lagi, lagi. Love. Oh, no. Love. Lagi. Ayo tagbalay manaygon me. Ang ato guro na. Manganta ta oy. Mao gani manganta na. Kanta na din hala. We wish you Merry Christmas! We wish you Merry Christmas! Tagbalay matinahuron! We Christmas! We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas! Tagbalay! Wa man naningog. Ay, mura mag Wa Mura to kapuyas kanta. We wish you Merry Christmas! Happy New Year! Happy happy! We wish you Happy New Year! Merry Christmas! Happy! Tagbalay! Matinahoron! Merry Christmas! Happy! We wish you Tagbalay! Merry Christmas! We wish you Tagbalay! Hoy! Unsa naman tayo ng mga tinguga? Pati man tayo ng mga batian yung tingog. Pakauwa naman mo sa peoples. Unsa man tayo mo kami natin ko mong tulog ba niya? Kamu nakapukaw dyan mo. Pati ba dyan batian yung tingog? Ang tayo mo. Unsa man tayo mo? Ma'am. Merry Christmas! Manaygon lagi mo. Manangin doon tayo mong manaygon mo. Wa mo naningog ba ni ayo mo. Sa ba? Ka na din ang guwanan ningong. Napasabot ka na to. Ang tagiya o wala ang tagiya. Nya kay Pasko maron kinahanglan manaygon mi. Yan ang lami kwarta Bisa dyan ma'am. mo explain tag ka lang mga atong katubang may mga grado. Hindi ka sabot. Ha? Christmas ma'am. Paano be? Untag nindot kay mong mga tingog. Yung mga batik, adyo kay mong mga tingog. Nunsa? Hindi, panginaw ko yung mamoy kay. Uy, naman lagi mo bata ko yung lagi. Mao gani ma'am, wala pa yung taon na nakakaon ma'am. Wala gini, maluoy ko ninyo. Wapa mo dala bata, dito mo mahatagan dyan. Pero Pagay ko pang gatas. suguan ta mo be, unsaon pag panaygon ba para mahatagan dyan mo ba? Pakita sa mga tingog. Yung mga batik ay ba? Wa sa tunaw niya. Mga, dapat manaygon mo ka ng pinataas-taas. Ano ba? Suguan ta mo ha, ana siya. Para matagaan mo, dili lang 1K. 5K, kundi 10K, tagaan pa mo ana. Oh, ana na yung gigi. Ano na siya ma'am? Ana na siya pagkanta. Ma'am, singer ka ma'am? Singer sa una. Okay. Singer pero natukan man ko sa ulo. No, nakuan pero madapa man. Okay. Pinta. Quiet. Di mi masumpay. Ay lang, ako bahala. Di mi bayranin mo kay imo. Bayaran tamo, tagluan na tamo unsa pagkanta. Pero muhatag jud ka. Muhatag ko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Mana? Ang kanta na kong asawa.
Noon sana may tao ni ay nanudlo pa. Sunting mo gayang taon. Sus! Naigon man sa ni sila dari semua. Ma'am, undang na ma'am, namuha ka ma'am. Uy. Wow. Sa. Namatay dire. May namatay. Ma'am, sa Malu, ikaw ma'am ba? kayo namuha. Namuha. Inato ko. Pakpak ay pakpak. Kamu to na naigon. Huwag kayo mamakbak ni. Naigon, sir. Pasap mi nga. Nandot kami simting. Tuduan ako ng minimum mo kanta. Wala ka lang kanta diyan ma'am. Sige, sige. Go back, go back, go all the way. Hey, all this time trying to come on, you Jingle back, jingle back, jingle back, jingle back, jingle Magkakama. Ano din mo asawa sir nakakaon na. Ano ni siya basag na yung mga kanta-kanta. Sir, sir. Ano god ah? Ano sa Kuyog na lang tagupat mo na ito. Mga Mongol Manila boy. Hoy, bayad din. Merry Christmas. Merry Christmas sir. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy happy. Bakit ko bayad, ha? Happy happy. Happy happy. Tagbalay. Sige na, Bayad. sige. Merry Christmas. Hindi ka na, buhatan ng gorta. Thank you, sir. Thank you, thank you. 500 mo. Thank you. Ay na mo panabihan ang kanta ko asawa. We wish you happy happy. Salamat na. Oy, Sa ano ba? salamat na ba? Thank you. Oh my God. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very much. Kamu na may na-thank you, ma'am. Merry Christmas! Happy happy! Tagbalay! Tagbalay! Merry Christmas! Happy happy! Tagbalay! Tagbalay! Mula ka na mo? Nalingaw pa kayo, May. Salamat kita na lang. So, try go. Jingle bell, jingle bell.